Kining pagsabot sa kinaiyahan, importante kaayo ni, kay mao ni gigamit sa mga biyahidor, kanang tigbiyahe, mao sa ni gigamit sa mga mag-uuma, mao sa ni ang gigamit sa kanang mga tig-analyze anang mga pungsoy o uban pa para nindot ang atong pagtukod sa balay. In short, kung makasabot ta sa dagan sa panahon, murag advantage gina para sa atong kinabuhi. Si Kristo mitawag ana og tigpakaron ingnon nga may kitang mobasa sa simbolo sa nature, pero dili ta kabasa unsay kabubut-on sa Ginoo sumala sa atong sitwasyon karon. Mabtanang naay mohangyo nako, "Pader, magampo unta ta, Pader, og tag 5,000 Hail Marys aron mahunong na ning gubat. Magampo ta, Pader, magprosesyon ta, kapila to pa prosesyonon katong panahon sa pandemic aron mahunong na ning kamatay. Magnobina ta aron mahunong na ning mga sakit." Sakto ba na? Dili. Wa mong tubag. So, murag sakto. Pero ang gusto des Ginoo, inig-abot na niining mga katalagman, gubat, lunop, landslide, mga uban pang katalagman, pinatyanay, dinis atong katilingban, dili ta magampo nga mahunong ni. Ang ato, basaha nganong nahitabo ni. Kay moampo ra ta nga mahunong, pero wa ta kasabot nganong nahitabo ni, basin magsige ra nig balik-balik nana. Para gud anang maparalyze ka, ampo din ka ngadto sa milagroso nga santo or santa or image sa Mahal nga Birhen aron inig pandong sa ilang kamot, ayo dayon ka, pakpak din kas Ginoo, pero wa ka kasabot nganong na-paralyze ka, nabungol ka, nabuta ka, nahagbong ka sa board exam. Adto din ka aning mga center nga milagroso nga kung mudagkot ka dito, daghan kay makapasar sa board exam, pasar dayon ka, pero wa ka kasabot nganong ni take or nganong nahagbong ka niadtong niaging exam. Ang pagsabot unsay kahulugan sa maong sitwasyon, importante kay na para sa Ginoo. Muna kung pananglitag naggubat na karon, unsa may hinungdan? Ang sala. Si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, "Daghan ko gihuna-huna nga nindot, ang akong kasing-kasing gustog nindot, pero ang akong binuhatan pulos sa lawayon, pulos dautan. Ang ako rang hunahuna ug ang akong pagbati mo'y ganahan sa nindot, pero ang akong gibuhat sukwahi." Nya iya ning gipamalandungan, ingon dayon siya, "Ni adi ay balaod nga naglihok sa akong lawas nga dili nako makontrol." Ug unsa man ang balaura? Matod pa niya, ang balaod sa sala. Nya kay naa may balaod sa sala diri sulod nako, unsa may akong buhaton? Nga balaod man ni sa sala, nya mao may mutudlo nako pagbuhat, usahay gani dili gyud mutudlo mo, automatic yung buhat sala. Adto ta ni Kristo. Matod pa niya, salamat sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus Kristo. Di na ta mo kumpiyansa nga mosalig ta nga maing laki ta. Di na ta mosalig sa atong kaugalingong gusto o kaugalingong hunahuna. Asa naman ta? Adto na ta ni Hesus Kristo. Mo nang niingon ta sa atong tubag sa Salmo, "Tudloi ako sa imong mga balaod, o Ginoo." Dili ang balaod sa atong lawas. Pareho ko na nang magpuyo-puyo. Nganong nagpuyo-puyo mamuway kasal? Kinsa man ang balaod ang inyong gisunod, kang Hesus Kristo o balaod sa inyong lawas? Ngilingi imong tupad, ina, kinsa rong balaod imong gisunod? Ina. Kay kusog ra ba kay taana atong sulbaron ang puyo-puyo, pinaagi dayog kwarta. Wa pa man gud may kwarta, pader, nagtigom pa mi, mao nang puyo-puyo lang usa mi, wa pa man mi ready nga kwarta. Mao ka na'y solusyon, ang kwarta ka mo'y solusyon sa puyo-puyo o ang balaod nga inyong gisunod, ang balaod sa kaulag, ang balaod sa inyong gitawag og attachment sa lawas nun nga kailibgon. Basig mao. Or kana ba kang balaod sa lawas no mga kahingawa, kabalaka nga magunsa na lag mubuwag ko ani, kinsa naman lay mo pakaon ako ni araba nami anak, basin hinuon nig buwagan ko ning lakiha kay di pa man mo pakasal nako, din ay hinuon ko suportahan ani, mga matay mis gutom. Basig kutob ra ta diha, pero wa na ta kasabot nga ang sala di ay maoy magdala kanatog kamatayon, nga ang una dayong sulbaron mao ang sala. Sige kag pa-ospital anang masakiton aron lang yun mabuhi ang lawas, gasto kag minilyon usahay, pero wa gani ka kagasto bisa nalag usa ka gatos aron lang unta muadto sa simbahan, mupliti aron mangumpisal ug magpaubos atubangas Ginoo. Ana na siya. Muna diri sa atong ebanghelyo, si Kristo mingon, "Mga tigpakaaron ingnon kamo." Daghan kay natong tigpakaron ingnon nga mga bright kaayo, mga igsoon. Kana lang nagdinumtanay karon nga nagsigig kinihaay mga managsuon, suhito kay balaod sa kanang iyang gibuhat, inhustisya man gina, kaklaro anas balaod. Ah, ana dayon, kaklaro ana. Mamay bright kayo. Naa na sa seksyon, naa na sa artikulo, naa na sa seksyon, ana himo-himuan dita ng presidential decree, naa na sa hukom sa korte ni adtong Siano versus Dani. Ana baron. Ah, ana anay jurisprudence ana. Parte na tong brighta, suhito kay tanan. Pero ang wa masulbad ang pag-away, pagdinumtanay, pagkinusmuray sa mga naong. Ah, ang resulta, pildi ko nimo sa korte kay bright pa na imong abogado, inig uli na to, bantay ka, ambusan ti ka. Ah, pag-agi dito sa awaong dapit, prrr, ah, patay na yun. Di mani madaog na to kuan. Ngano man, wa man masulbad ang hinungdan nganong nangabot sila sa korte. Unsa man, ang kasuko, ang kahakog, ang kadawo, ang pagkamapahitason, wa man na masulbad. Ade, gatiwas ditong pinatyanay. Mo na siya. Nabitay niingon ako nga usa na ako ka igsuong pare, "Libog ko ani, padre." Nako, nga naman? "Sa akong parokya naay daghan nga mga kanibang sa LGBTQ ba nga mga active ra ba kay katilingban nya, suod man sa LGU, maghimo silag mga activities sa maanang Miss Gay o uban pa nya, giwa man nagitugot sa ato gong kuan nga himuon nas mga kapilya nga kanang panahos pista. Naglibog ko kay active ra ba sa ni sila simbahan?" Kaya ingon dayon ko sa gitagaan naman guna sila right, tagaan nag right sa LGU nya. Kita diri simbahan lain man kay tan-awon, ma-inconsistent man nga sa LGU gitagaan sila right nya, igabot nato diri simbahan di na nato tagaan og right sila nga mo express sa ilang mga pamaagi. Nga nitubag dayon ko, "Padre, kinahanglang makasabot kita nga ang gibasihan sa civil society mao ang legal norms or legal laws. Ang ato diri sa simbahan, ang atong gibasihan mao ang moral norms or moral laws. Dili tanan legal moral, dili sa tanan moral legal. Sabton gina nato." Nya kita miilata nga ang immoral activities kadang wa na mohaom sa kabubutos Ginoo, gitawag na natong sala. Ug ang sala maoy grabing muguba sa kinabuhi sa tao. Dili ang legal. Example, abortion is legal to many countries. Kita din sa Pilipinas na nasa nagsigig propose nga ma-legalize ang abortion. Pero sa moral norms, ang abortion is immoral. Pagpatay man ang tao, nakaron, mag-conflict ning duha, hay may sundo nato isip mga pari, moingon kita, no abortion. Pero legal na siya. O tanawa karon unsay nahitabo sa kalibutan na panahon nga gianak nga kana ganing bata depektuso, buslot og kasing-kasing, hydrocephalus ba, atimanon din ang lagmaayo anab, gastuan yung million of dollars aron yung kuno maayo ang kasing-kasing. Oh, kanang mga nagpilit ang o na duha ka buko, operahan gyud nya, ninduton jud opera para manindot gyud sila kay mabuhi gyud nya. I-publish dayon na nga giatiman gyud mais mga doktor, mga gilngig kayong doktor ang nagatiman og nabuhi, natabang gyud ang bata nga natawo nga depektuso og lawas. Ganahan ta na? Yes, check. Pero naay millions of children or fetus nga naa pasod sa tiyan sa inahan, gi-abort. Mao nang sa 2021, matud pas Google, na ako noy mga 73 million nga recorded abortion cases for that year 2021. 73 million ang gipatay nga mga bata sud sa tiyan sa inahan. Immoral man na siya. Pero kay legal man, wa na lang na hisguti. Wa na ni mind ana, wala na gisakitan ana. Pero ang kasing-kasing sa Ginoo, ang kasing-kasing sa mahal nga Birhen Maria, ang kasing-kasing sa mga santos, gisakitan nga nagtan-aw niining mga kinabuhi nga gipangpatay sud pagid sa tiyan sa usa ka inahan. Mao na siya ang immoral. Munang di pwedeng sagulon ang legal o moral all the time. Pero dunay panahon nga magka coincide ning duha, sama sa atong pagkasal din sa Pilipinas, minimum age 18 years old. Pakasal nga ni kag below 18 years old, illegal. Sa ato sa diring simbahan, not allowed, unlawful. Oh, nagkaana, nagkatupad. Ah, okay lang. Dinhi sa Pilipinas, dili pa allowed o pay balaod nga same-sex union. Ang ato sad nga balaod sa ani simbahan, wa say same-sex marriage. Oh, nagka-align. Adi okay. Pero mag-conflict gani kitang niya simbahan, musunod ta what is moral. Ngano man, mao man ni siya ang mupatay sa sala, nga ang sala may atong giila nga the greatest enemy in this life kay mupatay manag kinabuhi. Nilingi anay mong tupad. Ing nahay may imong pilion, moral or legal. Na kana. Suway na. Manindog na ta.